Kagwapo sa akong langging makoy. Oy, ang gwapo nga na. Oy, asa man ka? Oy. Ay, ta kang higdaanan. Sud ka na sa background. Awara. Diha ka higda ha. Sa mas mikmik. Gawa si mikmik. Aman mikmik. Nagpahuot ka ron din ha? Nagpahuot ka ron din ha, Lord? Nagpahuot ka, Lord? Nagpahuot ka, Lord? Bunalan nga, Lord, ako diya, Lord. Asa man si Mikmek? Ay, di ara di ay ka di ay. Nisudi kas parador. Wasi kay buot, Mik. Uy, nisudi kas parador, Mek. Giling, ay. Giling dyan, oh. Giringa dyan di mo, Mik. Ay, unsa man ka diya. Samok-samok ka diya. No. May pamistok, pangliktan ng manaw, no? Manaw, ay. Amang ka. Talong-talong ni ka diha, no? Lugan na, di mong bag ni kuya, kasapaan yung ka din haron, puros naman hibo. Mikmak. Ang mikmak ni mama. Ang mikmak ni mama. Ang mikmak. Mikmak ni mama. Ang mikmak. Ari mo dire matog kay uwan man. Dahil hindi mo may kay mo daglusot ang bintana ha. Nalan ako nalalon langaylon. Nalan ako nalon. Mikmak mama. Mikmak mama. No. Ang mikmak mama. Bunalan ka na ron. Huy, sige pangilkil o. Makailigo mikmak. Ano ba kailigo? May dyan yung pamunalan, oy.